Sa ngalan samahan o sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya hato Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo manakay Dios. Manausap kanimo. Mayong bunta kay Dran. O welcome ng Santos Kamisa, dito hiniusang pagdaig at ihalag ato sa Dios ang ato mga personal nga mapangamoy. Uban sa intensyon sa atong Santo Papa sa misyon sa simbahan, alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton, ato sa kinihalad, alang sa kapulayan sa kalag ni Mimi Alcantara, sa tanang mga nangamatay, labi na sa mga mahal ato sa kinabuhi nga mihalina. Kung gano'n mahimo kitang takos sa pagsalmo ting Santos nga misa, nulsulat to karon ang mga kasalaang atong nabuhat ug mga ikit sa pasaylo sa Ginoo. Nakumpisal ako sa Dios nga mga gahom matanan ug kahinyong mga igsoon nga nakalapas ako na kuyamot so nahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong sala busa nangamuyo akong Santa Maria ko na ingulay sa tanang anghel ug mga santos Ug kaninyong igsoon aron ninyo akong ampo sa Ginoo nga atong Dios. kaluy aron ta kita sa Dios nga mga gahom matanan ug pasayloon sa atong mga sala daron ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magambo kita. O Diyos nga mga gahom among kalauman o kusog, kung wala ikaw, wala kami mahimo. Tabagi kami sa pagtuman sa imong mga sugo ug pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Ini among gipangayo. Pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Sinabot nga taga Israel may parasan didto sa Israel tupad sa palasyo ni Akab, hari sa Samaria. Usa niya na kaadlaw si Akab mingon kang Nabot, ihatag kanako ang imong parasan kay tamnan ko kinig mga utanon ug duol ra usab kini sa akong palasyo. Ilisan ko ikaw og mas maayo nga parasan kay niini. O kung dili ka muuyon, paliton ko kini. Apan sinabot miingon kang Akab, dili mo sugot ang Ginoo nga ihatag ko kanimo ang nasunod ko sa akong katigulangan. Og si Akab nasuko nga mipauli sa ila tungod sa gisulti kaniya ni Nabot. Mihigda siya nga nagatubang sa bongbong ug wala mukaon. Apan si Jezabel nga iyang asawa miduol kaniya og miingon, nganong naglagot ka man ug dili mukaon? Si Akab miingon kang Jezabel, tungod kay gihangyo ko sinabot nga paliton ko ang iyang parasan o ilisan ko kiniglaing parasan. Apan iya akong gibalibaran. Si Jezabel mingon kaniya, hari ka man kaha sa Israel, bangon ug kaon ug paglipay kay ihatag ko kanimo ang parasan ni Nabot.
Busa si Jezabel nagsulat o gipirmahan niya sa ngalan ni Akab o gisilyuhan niya sa selyo ni Akab o gipadala niya kini sa mga kadagkuan sa Jezreel. Gibutang niya didto sa mga sulat, pagpuasa kamo, tiguma ang katawhan o pasidunggi sinabot. Palingkura sa atbang niya ang duha ka bugoy ug ipasumbong nila sinabot nga gitunglo ang Dios ug ang hari. Unya dad-a siya sa gawas ug batua hangtod mamatay. Ug gibuhat sa mga tawo sa syudad ug sa mga kadagkuan ang gisugo kanila ni Jezabel. Sumala sa sulat ni Jezabel, nagpuasa sila. Gitigom nila ang katawhan o gipasidunggan sinabot. Sinabot giakusar sa duha ka bugoy at ubangan sa katawhan. Sila miingon, gitunglo ni Nabot ang Dios ug ang hari. Busa gidala nila siya sa gawa sa syudad o gibato hangtod namatay. Gipahibalo nila si Jezabel nga gibato og patay na sinabot. Sa pagkabalita gayon ni Jezabel nga gibato na sinabot og patay na siya, miingon siya kang Akab, lakaw panag-iyaha ang parasan ni Nabot nga wala niya ibaligya kanimo. Patay na sinabot. Busa miadto si Akab o gipanag-iya niya ang parasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, pamati ang akong agulo. Ginoo, pamati ang akong agulo. Patalinghugi ang akong mga pulong, o Ginoo, pamati ang akong mga kupaw. Panumbaling ang akong pagsangpit ug hinabang, akong hari ug akong Dios. Ginoo, pamati ang akong agulo. Sa kaadlawon gidala ko nga papabuto ng akong pangaliya sa imong atubangan. Kay ikaw, o Diyos, dili malipay sa kadautan. Walay tao nga dautan nga magpabilin uban kanimo. Ang mapaytas-on dili angay mo barug sa imong atubangan. Ginoo, pamati ang akong agulo. Kaaway mo ang tanang nagabuhat ug dautan. Gilaglag mo ang tanan nga nagsulti ug bakak. Kasupak sa Ginoo ang mahigugmaon sa dugo ug ang malimbungon. Ginoo, pamati ang akong agulo. Alleluia, alleluia, isugin mo, Diyos, kay maminaw ako sa mga ipamulong mo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia,
paminawa ko sa mga ipamulong mo. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoo manakay niyo. Manausab kanimo. Ang pagbasa sa Santos Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iya mga tinunan, nakadungog kamo sa giingon kaniadto. Mata, bayrag mata. O ngipon, bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo. Ayaw panimalos sa nagbuhat kaninyog dautan. Kung sagpaon ang tuo mong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong kamisin, ihatag usab kaniya ang imong kamisa dintro. Kung pugson ka sa usa ka sundalo, pagdala siyang kasangkapan sa gilayon nga usa ka kilometro, pasana kini og 2 ka kilometro. Kung may muhangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya. Ug ayaw balibari ang buot muhulam kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mahigsoon kini nga mga pulong sa to ang Ginoo, pamilyar kaayo nato. Ipasagpa usab ang wala nga aping, ihatag usab ang imong kamisa dintro, pasaan na og 2 kilometro, ihatag kon may muhangyo kanimo, dili malibaran ang muhulam. Mao kini ang kinaiya nga budagayday gikan sa paagi sa pagtan-aw sa laing taon. Ang atong nahulog nga tawhanong kinaiya, nakita nga ang ubang mga tao kakompetensya, mga hulga, babag o kahimanan. Ug sa ingon kanunay kita nga mudipinsa, mupahimuos o malabuan. Si Jesus nag-imbita kanato musagop sa inlaing panglantaw. Gusto ni Jesus nga ihulog ang ato ang mga taming ug mga maskara. Gusto niya nga ato ang diskubrihon ang dignidad ug bili sa laing tawo, regardless sa ilang mga kahuyangan o mga sala. Gusto ni Jesus nga makat-on kita sa pagtan-aw sa uban, sama sa iyang pagtan-aw ngadto kanila. Mga anak sa Dios ug anaa sa panaw nga mahimong balaan. Kung ingon ani ang atong pagtan-aw sa uban, atong gipagawas ang bag-ong kusog sa ato ang mga kasing-kasing. Makapili kita kung unsaon nato pagtubag ang mga insulto ug ang mga inhustisya. Malantaw nato ang pagkaguba nining kalibutana ug ang kagilad sa ato ang nahulog nga mga kinaiya aron makita ang naong sa usa ka igsuon bisan sa mga estranghero ug sa mga kaatbang. Mao kini ang imbitasyon ni Kristo. Mituo si Kristo kanato, siya nag-imbita kanato o naghatag sa mga sangkap kanato aron atong sundon ang iyahang mga sanglitanan. So unsa may hagit kanato mga igsoon? Magampo kita sa Ginoo to make us His ambassador in this dark world, sa mga panghitabo o sa ngilad nga mga panghitabo sa atong palibot karon, aron ang iyang kahayag makadaog ug makapadanag ug daghang makasing-kasing pinaagi kanato. Hinaot unta. Mahinog palihog para sa katalingbanong pagabot. Ang ato may gugmaong amahan, maayo kaayo kanato, mag-ampok kita nga ang iyang magiluyong gugma magtimaan sa atong kinaiya ngadto sa tanan. Mag-ampok kita, Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga isip katawhan sa Dios,
mapuy-an unta nato ang kang Kristong balaod sa gugma. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga pasayloon nato ang atong mga kaaway ug sila nga nakapasakit ug nakasala ka nato sa bisan unsang paagi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Alang sa gubat sa tungang silangan, magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw didto sa tungang silangan ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Alang sa mga nasod diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na sa kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang niadtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat ug nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga wagtangon nato ang pagkabahin-bahin ug ang pagkahakog ug buntugon nato ang daotan pinaagi sa kaayo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga sila nga nagmatiga diha sa pagpakasala, tandugon sa Espiritu sa Ginoo sa paghinulsol ug sa pagbag-o sa ilang pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Ngay montang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanato nga ang halangdong Teopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga namatay na, luwas nga makadangat ngadto sa puloy-anan uban kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Ginoo sa tanang katawhan sa among pagampo alang ing among mga katuyuan, tabangi nga dungan kaming mutubo ug nga mabuntog namo ang pagdumot ug panagbangi kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawat ako, Ginoo, kining among mga kasa, tibaan sa mong gugma, sa kupaus ng tusa. Kining panog, kining pino, ginampas sa kamot sa tao. Ang iyong mga grasya, bunga sa mong pangalim, ihatag na kanamo, ulagin ng among mahal. Sa tanan panalangin, sa kanang panalangin, ang mahal mo na lawas, o pilero nung himo ang kaluwasan, inamuhi sa tanan. Mahigsoon pagampo ka murag ako yung sakripisyo, dawato sa Diyos nga mahal nga magahong matanan. Dawato nanta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pahimaya sa iyang ngalan,
alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios nining paan og bino, giyatagan mo kami kalanon alang sa lawas ug sa kalan. Ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog ug maghatag ka namo og kaayo sa kalag ug lawas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay. Manausag kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matao. Santos nga mahal Diyos katunhay mga gahom matanan, angay matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimong kanunay o katanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mo mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw, sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahoman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Dahil unang nakahani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Sa tuwid ikaw, Ginoo, ang tuburan ng kasantos, ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinialag ka namo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa kaugalihon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipigtas ug mihatag ni gadto siya mga tinun-an ug bingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas, kay tugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kaniyong pag-usap, mihatag ni gadto siya mga tinunan ug bingon. Dawata kiniyong Panginoong ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis akong dugo, sa bawog tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ulalag kaniyo gaalang ang tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandog kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan nga nagtubos ka na amo, pinagi sa imong krus ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayang pagkabanhaw ni Kristo, nagahalat kami kanimo, Amahan, ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug molagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawat ug dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa imong kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nagamatay.
Malaong mo nga banhaw sila wantang nagamatay diha sa imong kaluoy. Nada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostol, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaot pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo mga gahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Pangayoon ta sa atong bahan, nga pasayloon ang atong mga sala, ug dadao kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa daotan. Mangay kami kanimo ginungay mo kami luwasos na ng dautan, at tagi kami sa kalinaw ning panahon. Aron trabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Kristo among maunong. Kay imo man ang gingharian, ang kabuhang himayan, abot sa kahangturan, abot sa kahangturan. Ginoong Kristo giingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kainyo, ang akong kalinaw ihatag ko kainyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay madaagay, Manausab kanimo. ipakita tang paginigsoon. Kini mo ito may umaong Diyos sa Kordero sa Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan, mula ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus,
Nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magahom ito. O Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa ug kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon mohala kita usa ka manamo, usa ka maghimaya ka Maria, ug usa ka himaya sa mahan ato ipaydugod alang sa kapulayan sa makalag sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal ato sa kinabuhi nga mihalina. Kitang tanan. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon imong ngalan, abot ka namo imong giharian, matuman iyong pagbuot din sa yuta maingon sa langit. Ang kalaon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, tinunoan luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya sa mahan ug sa anak sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa makatuigan walay katapusan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga walay pagkapalong, madanag kanila hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manakay na. Manausag kanimo. Huwag panalangin ang takamo sa tumay ugmao nga Dios, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahala ng Santos nga Misa, lakat ka mong isangyaw ang gugmagkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Magkambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nahulaan kita tanan sa iyong bendisyon, at tunay ko ng amahan ng anak